Hello guys, ni ata karon guys sa baybayon sa amo ang barangay guys. Karon pa ko nakasuroy ba. Pero daan na ni sa una guys. Wa pa ni wa pa ag bagyong uwan og tino, daan na ni. Kan siya. Ang hong gikaybudgan guys kani. Kani siya guys oh. Kana ba nalintuwad. Di po kumutuo guys og pagkatumba ng kahoy. Na igo na unsa ka. Duda ko ani guys natumba ni pagkuan bagyong uwan kani siya. Kani. Gawas ani kay murag ipatumba madyo nigtuyo sa tag-iya guys kani. Kana laman murag mao dyan ay nakuan sa tino guys. Anugon kaayo no? O wa lang untay kakulian bago ako pay tag-iya, wa pay mo react. Wa pay ma igo sa kahoy, dili unta ni angay payagon guys kay ngano man pugong kay ni sa yuta oh. Na ang gamot guys pugong kay sa yuta. Unsa man lagi makadisgrasya man og balay. O kani lagi siya murag bagyo sa bagyong uwan ni tingali siya ah. Kay karon pa man makita ning maong punuan nga ng lintuwad. Kaluoy ba ning dapita guys? Wa man toy nahimo ani. Murag napasagdan naman yung baybayon oh. Padung adto. Napasagdan in town. Daghan ng lubi ang kuan guys nang damage. Dito pa man sa unahan ni ang maong hunasan no sa adto. Karon ni ana dinhi sa may ibabaw oh. Kaluoy ba? Luoy kaayo guys. O kaning gamot lamang sa kahoy ah. Kining gamot sa kahoy guys nga giabot na og dagat. Kung nga pa ni maabot og dagat guys, wa pa po ni putla. Ako kaning pugong sa bawod no. Pero kay tawra man lagi ta o gikinahanglan pud ang maong kahoy giputol lagi na angay jud unta de ang kahoy nga naa dapit sa baybay di gajud pamutlon oh nalintuwad jud di tingali ni oh lingtuwad jud di ay ni siya taas ka adyo guys oh ta buhi pa oh buhi pa ag kuan buhi pa ag kahoy dito buhi pa siya buhi pa Why siguro guys, og kaning maong baybayon guys, maabot na ni dito sa may highway. Adluka pud oy. Moabot sa highway. Og di gajud ni maagapan guys, og di gajud ni maatiman sa kisay mo atiman ani, di lang manganlan guys kay
Moabot yun ni karsada, huwag di matiman eh. Dili dyan ni masiwulan dito guys, oh. Sus, di bang lawaka kini. Dako na kaigpahak ang hunasan guys. Taod-taod na dyan ni. Napasagdan guys. Kinira bang matanga sa kahoy guys. Ligon kaayo. Kanang mga kahoy nga naa sa baybay. Kasagaran dyan guys, ligon. Mura po siya tugas guys. Kay nagahion mga kahoy. Laman kay gipamuto lagi guys. Sa una pa man tingalin ni. Hantod nga ni abot nagbawod. Nakita na ko niya ako ang igagaw ani nga namuna og pukot guys. Idara na pud ni nga 70 edad tingali ani guys. Kugihan pa mamuna og pukot. May event nila ning panagata guys, pukot. Parehara pud mi. Pili ka jud pukot ilaha way laing kapailin-ilinan. Nalabyan ako ni siya guys. May kabuhian lagi mao nang gikugihan og pamuna. Ni adto na po ko ani sa ubos nga bahin sa baybay guys kay mutabo na po kong birth. Moy nakita na ko ning nature bitaw kanang kinaiyahan ba guys. Nindot kayo og forma oh. Ang pag gasmag sa inanay nga balod guys, makahimo pug forma di ay sa bunbun. Pero kuryoso kay ning buhata guys, di ni buhat og tao, buhat ni kinaiyahan. Mag-form on. Si Jaray nagporma. Makalingaw po ang maong talan-awon guys. Nga ni aka sa daplin sa baybay. Makita ni mo ni Sidya. O pasensya na mo guys. Nining tapuson na nako ning maong pag-video guys. O shout out sa Luzon, Visayas ug Mindanao kutod sa abutan ng social media. Bye bye.